Upat ka mga sakop sa Highway Patrol Group gibaguan sa Campo Crame nga ibutang ubos sa Camp Restriction. Drug lord ug leader sa usa ka gun for hire nadakpan sa kapulisan. Barangay Tanod, pigkolekta og basura ug mga driver sa garbage truck mo ang labing daghan ug naguna sa listahan sa paggamit og dili nga drugas sa mga barangay sa dakbayan sa Sugbo. Mga sa sunog, may pasangil nga tinuyo ang mga nahitabong sunog sa dakbayan. Mga international flights nga nangabot sa Sugbo, hugot nga gibantayan sa Bureau of Quarantine tungod sa MERS coronavirus. Bayo nga pong Sugbo, Kabisayan. Ano yung labing labas ng mga balita? Atod ka ninyo sa kinatibok ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid na mo ang mas komprehensibong formasyon. Ako si Georgia Herrera. Hugot nga gi-monitor karon sa Bureau of Quarantine ang mga eroplanong nandugpa sa Mactan International Airport, labi na ang mga international flights. Kinisubay gihapon sa kabalaka nga makasud sa nasud ang makamatay nga sakit nga Middle East Respiratory Syndrome coronavirus kon MERS-CoV. Jinky Bargio, sa Ginlimi. Sub-sub karon ang gihimong monitoring sa Bureau of Quarantine sud sa Mactan Cebu International Airport sa mga international flights nga misud sa Sugbo. Giingong gimando sa Department of Health ang istriktong pagmonitor sa mga connecting flights gikan sa nasud Hong Kong ug Singapore di ng mga pasahero gikan sa Middle East. Nagikatahong nagagikan ang sakit nga Middle East Respiratory Syndrome coronavirus kon MERS-CoV. Tanang pasahero kinahanglang moagi sa thermal scanner aron masiguro nga normal ang ilang body temperature nga nakaset na daan sa 36.5 degrees Celsius. Double check diri sa office if ang patient nabagay fever and also ilang history of travel, especially dito sa Middle East nga countries, no? Sugod niya itong Biyernes nang apod-apod sab ang Bureau of Quarantine og Health Declaration Checklist sa tanang pasahero nga luwan sa airline nga gikan sa duha ka mga nasod. Easy monitoring, ma-fill up ang mga passengers ani if naba sila fever, sore throat, cough or any nga flu-like symptoms, no? Laing gipaybaw sa quarantine officers nga sukad sa ilang monitoring wa pay bisan usa nga nagbaton og simptomas sa coronavirus. Jinky Bargio, News 5. Dibay sa mga balita, laing upat ka mga tao nga baguhay lang niabot gikan sa Middle East, voluntaryong magpahiling sa doktor human sila makasinati og nga sintomas sa sakit nga MERS-CoV. Madinsabang Sugidlimi. Padayon pa nga gipangita sa Department of Health ang usa ka pasahero sa Etihad Airways gikan sa Abu Dhabi. Ang eroplano gituuhan nga dunay sakay nga pasahero nga natakbuyan sa Middle East Respiratory Syndrome coronavirus kon MERS coronavirus. Karong adlaw laing upat ka mga tawo gikan sa Middle East ang gipaubos sa kwarentinas. Sumala sa DOH, sila voluntaryo nga nagpadoktor human na sinati ang mga sintomas sa maong sakit nga sama sa trangkaso. Nikabat na og 22 ka mga tawo ang ubos sa pagkwarentina sa Department of Health dinhi sa rehiyon. 18 ang ania sa Sugbo, duha sa Bohol, samtang duha sa Negros Oriental. Mato ni Provincial Health Office Head Dr. Cynthia Hinosulango, duha nga gidudahang nataptan sa virus sa bagatang Sugbo, wala pa mahiling sa mga doktor kay wa dayon matultuli ang ilang gipuy-an. Gipasabot niya nga mahimong mogamit og police power ang Department of Health aron mapugos ang mga gidudahan sa pagpa-check up. Just exert the necessary effort na to avoid crowded places, dili ta para to lessen the probability of getting infected. Usa ka wing sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang gi-reserve kung adunay dugang mga pasyente nga angayan i-kwarentinas. Unom na ka mga negative pressure rooms ang ilang gigamit karon. Madin Sabang, News 5. Gibisita sa mga sakop sa Department of Health Region 7 ang lokal nga kagabhanan sa Lapu-Lapu ug Mandaue aron maedukar sa sakit nga MERS-CoV. Jinky Bargio, Suginlimi.
Unang gibisita sa mga kadagkuan sa Department of Health Regional Office ang Mandawi City Hall din ilang gikatagbo ang mga city health officers ug lokal nga mga opisyal. Ilang tuyo ang pag-edukar sa makamatay nga Middle East Respiratory Syndrome coronavirus. Giingong dunay tulo ka mga Mandawihanon ang nakasakay sa abyon nga miabot sa nasod ngadtong Abril 15 nga gikan sa Abu Dhabi. Apan mato ni Vice Mayor Glenn Bersede, negatibo ang test sa mga pasahero, mao nga way angayang ikabalaka ang taga Mandawi. At least na perfect information nga muli kayo kita ba sa aming nga ay jubo, avoid at kag mga malls, nga no, kaya di magkakailangan nila. Luwas, yes, mga results sa DOH. Luwas lang man taga Mandawi. Sunod nga gitagbo sa mga sakop sa DOH ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Sama sa uban, giawhag sab ni Mayor Paz Radaza ang mga upunganon nga likayang magpanik. It will not cause panic sa mga katauhan. We have to be that vigilant in the monitoring. Ang City Health Officer sa Lapu-Lapu City miawhag sa mga upunganon sa pagbaton og limpyo nga palibot ug pagmintinar og maayong hygiene paglikay sa maong sakit. Sa history ko, there was a history nga nag-travel sila sa lugar nga naay anang MERS-CoV. Pero kung may history, we have to treat them ordinarily. Jinky Bargio, News 5. Kampo Krame ni Mando nga ibutang ubos sa camp restriction ang upat sa mga opisyal sa Highway Patrol Group nga gilambigit sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Andrea Patenya, sugin nimi. Gitangtang sa pwesto ang 5 ka mga sakop sa Highway Patrol Group nga gidudahan nga nalambigit sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Ang Kampo Krame ni Mando nga ibutang sa camp restriction sa kauluhan, sila si Regional Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Deputy Chief Inspector Eduardo Mara, Special Operations Team Head Senior Inspector Joselito Lerion, ug Impounding Chief SPO4 Edwin Galan. Wa maapil sa order sa camp restriction si PO1 Alex Bacani. The officers are facing cases, criminal or administrative. They are being restricted to camp. Mato di Chief Inspector Eduardo Mara, wa siya mabuhat kundi musunod lang sa maong mando. Comply lang may sa order dito sa taas. So, maybe tonight or ang uban ay mula na po ugma. Mao mo gina siya ato yung protocol yun. So, every personnel nga ma-implicate or katong mga previous pagani, once nga naaganin na sila yung mga gamay nga mga complaint, mapatawag din na sila nga sa pihaw, ipa-assign na sila. Ang mando sa Kampo Krame epektibo ni atong Abril 16. Si Superintendent Romel Ochave ang gitudlo nga officer in charge. Samtang usa ka panel sa mga prosecutors ang gitukod sa provincial prosecutor. Sila ang tahasan sa paghimo sa preliminary investigation sa mga sumbong nga giatubang sa 5 ka mga sakop sa Highway Patrol Group. Nisalig usab ang abogado sa mga sakop sa HPG sa gimugna nga panel of provincial prosecutors. By creating that panel, again, we repose our trust, full trust and confidence with the Cebu Provincial Fiscal's Office. Yeah, that's precisely the reason why tungod kay dili ta gusto nga dunay mga kalangan, dunay mga hayop. Andrea Patenya, News 5. Gipasaligan sa Vice Gobernador ang mga paryente sa gipatay nga British national nga makabot ang hustisya sa kamatayon niini. Ang duha ka igsuon sa gipatay nga British diving instructor nangabot karong adlaw. King Perez, sugin nimi. May bisita sa buhatan ni Vice Governor Agnes Magpale ang magsuong Stephen and James Hillchrist, mga igsuon sa gipusil patay nga British national nga si Anthony Hillchrist. Si Hillchrist gipatay sa iyang gwardya nga si Melchor Alciso Jr. dito sa Malapascua Island niadtong Sabado Santo. That's why I felt it very necessary to call this conference ganina because muna akong nakitaan nga sila nga nag-insist sila nga they hope justice will be served. Mitambong usab sa gihimong meeting si Provincial Prosecutor Head Attorney Pepita Jane Petralba kinsa mipasaka sa sumbong murder batok sa suspect. Unsay diferensya sa murder kay sa ilaha na may mga first degree, second degree no. Unya once it is covered by the media, you can simply look at the internet.
Matod ni Vice Gobernadora Agnes Magpale, maapektuhan ang pagduaw sa mga langyaw nga turista sa isla sa Malapaskwa human sa maong krimen. Mipasalig ang Vice Gobernadora ngadto sa mga igsuon nga mutabang aron makabot ang hustisya sa kamatayon ni Hillchrist. We're really trying to assist the family in every way we can na makakita sila na dili na po pasagdan ang mga foreign nationals na niya. But I think, this happens, man. This is an isolated case and it happens in other countries. Ang patay nga lawas gigatakda nga i-cremate karong adlaw aron madala ang iyang abo inig pauli sa iyang mga igsuon sa namatay. King Perez, News 4.